dire, dire, dire. Tanaw mo. Ha? Oh, sag. Ay, crispy. Masarap ka pag-isda na sa babaw. Isalag man na. Birthday. Salag man na. Birthday. Huy, kani siya ba kay purma siya bao. Kana. Kana siya oh. Bao siya, mao din gipurma na siya bao kay kanang balag hinay basta kanunay. Ay, ganun? Muli yung history? Oo. Nabasa ko rin yan. Ano ba ginagawa? Nag-picture ka ba? Nag-video. Ay, video na. Okay ra, pang picturean ta mo unya, pangpasa na ko ni sa inyo ha. Video din na. Ay, wala ko din. Pilipinas. Mga negosyante. Ayun si Tito Boy, wala ko da. Pilipinas. Well, fine. Si Diba na ikaw. Upset lang kita. Naalala ko yun si Tito Boy. Wala. Si Tito Boy Abunda, si Abunda. Wala ba na kaniadto nga dito man tate? Pinas ko. Ay, oh, Pinas day kada time. Kasi pinatin ko si Tibay, nagpicture sila tapos si Anilin din. Yung mga binisya ko na ikaw nag-attendaan? Oh, gidalaga ito na ko kong amiga. Nya, wag yapon binagkuyog. Oh, hindi siya nag-in. Nag-in sa susulod. Hindi, ayun, hindi siya nag-ayun din. Hindi. Ayaw mo niwala ko si Tibay. Kuan man gud sila ti mga kuan mo mga bright man gud sila. Lisod ba ya i-convince nimo ang bright unya ang kuan niya ikaw ultimo ra ka. Pero ma-realize na nila sana hindi pa kulang lahat. Maalala ka nila. No, asa pa ka nga sa pagsugod ako na sang gingna niya. Hapit ako na human. Kahapon nga yung, di ba? Tagal na daw siya na-invite ni Bilin. Ngayon lang siya nagpasaya. Oo nga. Ganun na at least na-realize nila hindi na. Pero mag-ipon pa rin siya. O didto mo, posing mo didto. Ayoko, pero tatlo lang kami. Tatlong gulong. Ayoko, magsakay na ako lang isa. Kasi pa ako tumba. Kasi malalaki lang sa sakyan, guys. Isa na akong maliit lang ba? Magdugay ka sa kung wala kay kanang kuan ba. Sige ra ka dito pahuway sa kuan. Sa bagay money is all pero kinahanglan kag exercise ka na exercise may pundi niya. Pa-press sa utok ba. Kada kay kuan man na siya murag tourist ba. Murag lingaw-lingaw. Anya kan eh. Bakingan ko na. Ay, may tayo sa iyan na na. May araw na na. Uy, ang bao oh. Grabe. Uy, akong amiga nga ako gikuan. Nauli ng Pilipinas do. Nya, nakita ko man to yung bana bay. Parehaan ni. Dakong ilong, pareho sa silag na. Kato kong ipakita nimo ba? Dito na sa Puyo. Ambot ba mo nakita to na ko sa Boracay sila muli na siya mag for good. Ambot lang single siguro kay magpakasal man sila. Huy kasagara man gud sa mga kwante kay i-property himuon mag kanilang property gud. Kana murag ila kang kontrol murag property nang yun na nila nga ko.
Hmm. Kasi ikaw na yung lahat sa kanila. Ikaw na yung katulong. Ikaw na yung Oh, nga na ba niya? Murag wala kay kagawasan niya, dili ka patarbahuon. bit ka na kon. Ya dili ka patarbahuon niya. Ay mo, siyempre magulat ra kag tulugan tunol. Oo. Di ko ganahan nga na. Yun naman talaga. Sama siya kung saan mag-work. Ito, hindi na kung nakatama ka naman. Wala kang dito na. Wala dito na ko. Kasi parang bago lang. Oo, bago open. Murag i-close man ikuan katong kuan pag COVID. Hmm? Oh, diyan man to ni tugpa oh. Dana to ni tugpa, diha man na to siya magtugpahan. Katugay na i-rescue sila to sa island, diri mo to ni tugpa. Ito? Hmm. Bakit dito? Hindi doon sa ano? Ganda. Ganda sana. Ganda. Sana ko sila basta na lang kay kamera. Ah. Oo. Sana oh. Masarap sa mata pag dito tayo sa seaside. Seaside view. Marami tayong magtitingnan pa. Marami.
Rago sila pagpilo sa vlog. Very windy. Te, tanawa sila, naglisod sila pilo. Sila nahirapan. Oo. Sige. Magbakwanta mo, sakay ta dito mo. Pero, hindi ba pwede? MTR. Mga to ta dito baklay. Baklay ka. Mm. MTR siya talaga. Ano ito siya?